Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa Jesus mipadayon ngadto sa Jerico og samtang miagi siya may usa ka dato nga ginganlag Zaqueo nga pangulo sa mga kobrador sa buhis nga naninguha pagtan-aw kun kinsa siya. Apan mubo si Zaqueo og wala siya makakita kang Hesus tungod sa panon sa mga tao. Busa midagan siya una sa panon og misaka sa kahoyng sikomoro aron makakita siya kang Hesus nga moagi niadtong dalana. Sa pag-abot na ni Hesus niadtong dapita, mihangad siya sa kahoy og miingon kang Zaqueo, "Kanaog dayon Zaqueo, kay adto ako moabot sa imong balay karong adlaw." Mikanaog si Zaqueo pagdali og sa dakong kahinangop midawat kang Hesus. Ang tanan nga nakakita niini nagbagulbol, kining tawhana na misita sa balay sa usa ka makasasala, og mitindog si Zaqueo og miingon sa Ginoo, "Sir, paminaw, ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabus, og kon ako nakalimbong kang bisan kinsa, ulian ko siya upat kapilo." Si Jesus miingon kaniya, "Karong adlaw miabot ang kaluwasan niining balaya, kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham, kay mianhi ang anak sa tao aron sa pagpangita ug pagluwas sa nawala." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa atong unang pagbasa ni ay tiguang nga si Eleazar nga nakakita Dios Ginoo sa iyang kinabuhi og nagsunod sa pagtulunan sa tinuod nga Dios. 90 na iyang edad. Unya kay patyon man sa hari ang dili mosunod sa mando sa hari, usa siya sa patyonon niya ang hinungdan kay di siya mukaon og baboy. Lami ra ba kay dang baboy no? Sumutoy usas mga timaan nga kung di siya mukaon, patyon siya. Kamo inyong edad mga 80, 90 niya pakanon mo baboy og di mo mukaon, patyon mo mukaon mo dili. Mga 80 na 90 na imong edad niya na litson diha, lami kang litson niya. Gidili na nimo ba sa imong pagtuo niya pakanon ka, kaon dili. Kaon oy. Ano gud taong di mo kaon. Ang example ni ini kaning baboy, karon pwede naman na kanong baboy kay gitugot naman as Ginoo. Ang kuan lang ani, ang kahulugan ani ang kalibutan, ang lami sa kalibutan. Kana bang yawa iyatang dalitan og tentasyon unya kanang lami ba? Lami sa atong baba makatagbaw sa atong gana niya moingon dayon na ang yawa di ka muhimo ani patay gyud ka ana magantos gyud ka saman andam batang mo antos aron lang pagsunod sa Ginoo o enjoy life. Lingay mong tupad ina andam kang mo antos. Ano siya mao na pag-abot na ni Kristo kani si Zaqueo dato
dato, pangulo sa mga kubrador sa buhis, murabag ka ng head sa BIR or sa customs. Pangulo man, madato magina. Niya, nangandoy siyang makakita sa Ginoo. Nangandoy lang siyang makakita. Kanya kay mubo man siya, si Jesus masalipdan mas mga tao, kaya nagsige magsikat man kay ni Jesus sa una, viral man sa ni siya nga tao, daghan kay magsigsunod-sunod, di kakita si Sakeo, ning saka siya kahoy, aron lang mutan-aw ni Jesus. Dato kayo, mikatkat sa kahoy, murag unggoy. Unsa may imong ikatawag anang dato kay nga tao nya mukatkat sa kahoy para mutan-aw lang, murag ka na bitan sa una, mutan-aw man kaning tari is manok, ni anak nas kalubihan usahay, naagi manaka nga tos lubi, kay mutan-aw lang sa naglabok nga manok ba. Daghan man kayong tao magpunsisok anang tarian kanang roydahan, ana may mga lubis kilid, mga kahoy usahay, mangatkat dito ang gusto mo tanaw. Napamikoy kaila nga babae, asawa, pertis ang sugarulap, kat yun nga tos lubi, musuliyaw pa dito, kanap gasakas lubi, babaeng dako, gasayal ra ba? Unsa may mo ikasultian ang dato unya mukatkat og kahoy para lang makakita og sikat nga tao. Nagpakauaw. Pila ra man gid untay pag-order nga hawa sa mo diha. Dato gud siya, hawa sa mo diha pariya ra gud nas Kristo dire. Wa siya mo ana, nidagan siya unas mga tao, nya saka siya sa kahoy. Nagpakauaw siya para lang makakita ni Jesus. Muna'y una niyang gibuhat, ang sunod si Jesus nga nakakita sa iyang dako nga tinguha nga makakita niya, niingon pagid, uy kanaog diha, nihunong pagid si Jesus, kanaog diha Sakeo. So ang tanang tao ni tanaw ni Sakeo, nihangad ba si Jesus? Siya, uy Sakeo kanaog diha, adto ko ron sa inyo moabot. So ang paninguha ni Sakeo nga makakita ni Jesus ni resulta hinoon nga si Jesus na mismo mo'y ni kuyog og mikaon kuyog ni Sakeo. Pagkadako ang grasya ato. So kung kita gusto ta makakita Ginoo, magpakauaw usa ta. Gay ka na being na ko doon mong tupad na andam kang mauwawan para ni Kristo. Pananglitan ron, asawa ka, nya imong bana nangabit, din amo jud ka kakita Ginoo ana. Nya kung gusto jud kang makakita Ginoo, pagpakauwaw unsaon man, higugmaa ang imong bana, higugmaa ang iyang kabit, alagari silang duha. Uwaw kay ka ana, himuon kang maid sa imong bana o sa iyang kabit, uwaw kay na, pero makakita jud ka ana Ginoo. Nya kamo mga asawang ni aron dinhi, anda mo ana nga magpakauwaw sa paghigugma sa imong bana o sa iyang kabit, nya imo pag yung alagaran, anda mo dili. Mga yawanon mo. Magpakauwaw. Pwede sa ang bana, pananglitan imong asawa, gwapa-gwapa, nya nakabit sa imong amigo, magpakauwaw kag pasaylo imong atimanon, nya nabuntis ra bang imong asawa, magpakauwaw kag atiman niya, pakatawhod ang bata, kugos-kugos ka anang anak sa imong asawa, sa iyang laki, imong antuson og atiman. Bana nga ni aron dinhi, butan-butan man gyud mo. Unsa man, mosugot mo ana, og mo hitabo na sa inyong asawa, anda mo magpakauwaw aron lang matuman ang sugo sa gugma nga matod pa ni Kristo, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. O ang imong makita yawa na gyud. Mao na magpakauwaw. Nya kay di man gustong magpakauwaw ang mga tao sa kalibutan, labi na gyud kaning ato mga leaders, naggubat na takaron, nagsigi na taog kinihaay, nagsigi nagdinautay, labi na gyud ang ato mga politicians, siging dinautay
gikan sa pag-eleksyon hangtod ang nangapildi siging daot, di yun magpakauaw og alagad ang nangapildi, mo alagad na lang untas ni daog nga maghuwat na lang sa sunod eleksyon. Sige yung dinautay kinihaay og uban pa diha nya sa atong dili kunuhay magpakauaw, uwaw na hinuon kay tas tanan kay ngano man nag-eleksyon unya dili mutahod sa resulta sa eleksyon, nagpakauaw ta, gasto-gasto tagdako nya ang resulta sa eleksyon questionon hangtod na lang yun ini kahuman na sa termino. Sige lang yapong di yun mo sunod, sige yung kontra, wa tay tahon. Mausa na ang mga nasod karon, o tanawa kanang Russia o Ukraine, mga kaliwat raman na sila dugo originally, karon nagunay og gubat. Kana sang Palestina o kanang naa mga Israelita, nagkasagol-sagol raman sa nang ilang mga dugo diha. O karon gaunay na sa sila pinatyanay. Uwaw kayo, uwaw gyud. No. Kamoron, nanimba din wa mo magpakauwaw kinihaay dito anang barangay niya managkaliwat ra mo. Ang uban gani managsuon kay nagsigig ilog anang kabilin, nagsigig kinihaay anang utang, wa mo ana maghimo ron. Mga wa mo'y uwaw. Ang kuyaw kun ang pari mag-away tungod sa kolekta, way uwaw. Mga obispo mag-away tungod las kolekta, way uwaw. Mas maayo pag magpakauwaw tas paghigugmaay, bisan pag uwaw na kaayo, samas gibuhat ni Sakeo. Mas maayo pa na, kay makakita pa ta Ginoo. Pero mabaga na ning atong naong sa siging away, way tinagdanay niya, pulos ra ba manimbahay, pulos ra ba katoliko, pulos ra ba pari niya mag-away na noon, tungod lang anang garbo, tungod lang anang atong mga abilidad, tungod anang atong mga kunuhay, gihuptan nga mga dungog, mga watay uwaw. Sige, lingian na imong tupad. Ingna andam kong magpakauwaw para nimo. Sige, ingna na. Andam kong magpakauwaw para nimo. Na, wa magi ka mo palit og slot. Kani ba yung pagpalit og slot? Uwaw ba ya? Labaw na gyud mamaligya ka, nya way mo palit. Mas uwaw ako, sige man kong baligya din birthday pagid nako, nya mamaligya pagid kog slot. Ingon, grabihan ning pader. Dako ag budget sa iyang birthday, 4 million man. Kay 40,000 guning si Tio niya tag 100. Pero ang tumong ana para na sa mga kabus na akong gihigugma o gihigugmas Ginoo nga niining akong pagsaulog og birthday, bahala nagwa ko'y kaon, basta lang makapakaon ko mga labing minos 3,600 ka pamilya nga makakaon anang adlaw, matagaan na to labing minos 5 ka kilo nga bugas humay. Di ba? Og labing minos makapaayo kog balay nga 60 kabuok nga gubaong balay, magpakauwaw kog pangayo para aning mga dili kahimo pagpangayo kay sinalikwais katilingban, sinawais katilingban. Wa man ko kaila aning mga tawhana, wa sad na sila kaila nako. Nakita lang nato nga ilang balay nga gipuy-an, gusbat pas balay iro, mas arang-arang pang ads baboy kay tarong pagbungbong, tarong pagsiminto ang salog. Nya atong taga-agamay nga tabang. No, nanay duhang nahuman, ako lang itong ipakita inig ka sunod adlaw, duhanay atong nahuman. Di ba? Yan na nasay tulo nga gitrabaho. Salamat kayo. Kanindot ana nya na nasa tayhalin kamong nitabang aning akong pabagag naong, salamat kayo. Ang atong si Tio as of yesterday nakahali na taog 23,780 ka slots
16,220 na lang ka slots ang available. Oh, pakpak. Mahurot ba ka ni karon ra ba ning 24 nako gibutang ag deadline basin pag mahurot 16,000 naman lang ni tag 100 nya nasa tay 60 slot challenge na tag 6,000 kada challenge na nasa tay 194 ka nadawat nga 60 slot challenge. Pakpakan na to. Pero lipay kay ko sa atong disap. Kaya ang atong disap na atay halin, nidako-dako na atong halin. Kay bawo mo pila, as of yesterday, niabot nag 133 ka slots. Wow. 7 slots na lang ang nahibilin. La patay ginwani wa na ginmoy inyo. So kamong gusto mo invest 7 na lang ka slots. Nya nining 133 ka slots nga halin 118 pa ang narimit na apay 15 ka slots nga pledges pa. So iampo nato nga kining pledges nga 15 ka slots marimit na ni. Nya ngato sang SBF dang medyo aginod kayo pero padayon lang kitag baligya kay para sa niskumbinto 656 pa ang atong halin na pay 59,344 ka slots nga tag 500 pesos per slot. SBF dag na siya. Kining akong pagpakauaw aron pag sigig baligya ani mga slots in kining pagsigig solicit ba in a form nga slot naghatag ni nako bag-ong image nga ginganlan nako og Father Slot, dili na Father Siano, Father Slot. Sagdi lang kay og mahuman sa ding mga proyekto dili naman ko mamaligyag slot basin pag malimtan na lang sa dang akong pagka-slatter. Pero sa pagkakaron awa pa mahumang kumbinto ni apay mga kabos nga atong alagaran og ni apasad ning atong proyekto sa simbahan padayon kong baligyag slot nya magpakauaw ko ani pero dili ni nako igsapayan tungod kay daghan mang malipay mo na si Sakeo pagka sinati niya sa kalipay nga Diyos nun niingon dayon siya Ginoo katunga sa akong bahandi ihatag nakos mga kabos nya duna ko'y gitikasan akong ulian og 4 kapilo. Pasabot nahigugma na si Sakeo sa mga kabos ug andam na siyang mahimong kabos ug nahigugma siya sa hustisya dili na sa pagsigig pamakak isip atong panahon na gitawag sila mga bakakon, mga makasasala kay mga tax collectors. Nagtinarong na siya honesty, justice and kuan na gyud truth mao iyang gipuy-an og dinhi dapita si Sakeo nahiusa na sa Ginoo. Sige, lingay mong tupad ing naandam kang mahimong kabos para nako. Naandam kang mahimong kabos para nako. Oh, moingon ang pagsulo diha oy. Antos diyang buanga kang anong iapil-apil ko nimo perti nako paningkamot dire. Pero si Sakeo lahi gyud naka-encounter siya sa Ginoo. Muna karon padayon taani nya ato naman ning himuong cooperative ang ato dinhing yuta nga napalit mas mosamot na ka init ang atong paghigugmas mga kabos nga dili na ta mababagan sa mga ubang palisiya kay ang ato sang simbahan naman say kaugalingong palisiya. Ako nang nadawat ang response gikan sa atong chancery o gidisapprove ang atong pag-apply pending sa umaabot pang palisiya regarding aning kolumbari o cemetery. Wa man sad ko masakiti, wa man sad ta masakiti. Ato lang ang gidawat kay morespeto mangitag authority simbahan, pamaagi man sa simbahan. Wa kapasar ang atong gi-apply. Pero pasar na ta sa atong pagka-cooperative. Oh, di ba?
Pakpak. Maunay ginaingon nga kung sirad-an gani ni sirad-an sa yawa ang usa ka adi man sa yawa ato ning kan og masirad-an ang usa ka opportunity ablihan sa Ginoo ang laing mga agianan og laing mga opportunities. Siya sipyat manong ba nako pataka na malanig yaw-yaw. Akan ibang kasulti ba may pagkayawa man niya ana. So muna dili kita ma-discourage pero magpakauwaw ta tungod og alang sa atong pag-alagad sa simbahan. Sama ni Eliasar nagpakauwaw siya, sama sa mga santos nagpakauwaw, sama sa mahal nga Birhen Maria nagpakauwaw, nagbarog sa tiilan sa cross bisan pag ang iyang anak gibitay wa gid siya masuko, nagpakauwaw. Ang ubang tao ato moingon way uwaw ng inahana, way gibuhat sa iyang anak, wa pagyud ka pa eskwela karon wa gyud mo babag sa dihang gipatay ang iyang anak, way uwaw ng inahana. Pero ang gibati ni Maria, nagpakauwaw siya pagtuman sa kabubuton sa Dios. Nahimo siyang kabos, nahimong byuda, nahimo pagid siyang inahan sa kasakit tungod kay nagtuman sa sugo sa Dios. Og mao ni ang gustos Ginoo nga mahitabo natong tanan. Katong mosunod ani manindog ta.